Nganong na may exorcism? Tungod kay adunay espiritu. Pero ang pare, dili mo to espiritu nga balaan. Ngano? Wala man sa binuhatan. Ako na isulti ha. Kristo sa una. Porti insultuhan no, gipakamat yan ni Abraham, gipakamat yan ni Isaias, gipakamat yan sa mga apostoles, gipakamat yan ni Mateo, ni Lucas, Juan, Marcos, gipakamat yan ni Kristo. Haron mag-conclude, magbuhat sa bak kasabutan, wala na pasabot, gikuha ang on. Hindi konkreto. Gipakamat yan, yan, nagbuhat og laing pulpito. Pero ka mautuluan ko ka sa kamatuoran. Kaya ang kamatuoran, okay, naani sa sulat ni San Juan, Ebanghelyo gid ni Juan, Marcos, Mateo, Lucas, pa Ebanghelyo na no? Ebanghelyo sa Ginoo. 8:31 hangtod 47. Ang kamatuoran maghatag kaniyo kagawasan. Kumbaga tula sa pamuhatan, bating panungula, katawan ng liham, bating pangwakas o kinahanglan ilag na patapusan. Kasi tanaw na to karon na batas katapusan. Ha? Ato abanin haatag ni murag dito naman tayo usay man ako nininyo. Sige. Mo ni ang pamahatan panimula. May no, bosa mingon si Jesus sa mga nanuo kaniya. Naningingon na kung tumano ninyo ang akong pagtulunan, tinuod kayo nga kamo akong tinunan. Unsa may yung pagtulunan? Ang una ni gisulti, vision, tigugma ang Diyos sa tibok mong kasing-kasing o una-una o galugin sila. O igugma ang imong isikay kung saan sa imong kagaling. Kung di ka gusto mawayan, ay pag-away. Ay po panglipat. Tama. Okay. Unya, ayang misyon, pagpaubos, katulad niya. Diba? Matinumanon. Pagpasaylo. Okay. Matinabangon. Mauma na ang atong ipadala sa Ginoo dito sa bagong, sa lawak sa atong amahan. Kung wala nato na, matulong kita sa Ginoo. Sige, wala na ha. Kaya murag, nagpinaypaya na, init na kayo. Sige. Electric pan na. Tinuod gayod ka mo, o sila na. Kung sa mingon si Jesus, kung manoo, kung sa mingon si Jesus sa mga sa nanuo kaniya, kung tumano ninyo ang akong tutulunan, tinuod kayo mga kamo akong mga tinunan. Okay? Tumana mo ha, nahibalo ka mo sa kamatuoran o ang kamatuoran maghatag kaniyo kagawasan yes. Balo na mo sa kamatuoran, si Kristo ang tinuod nga Pangulong Pari. Dili sa kalibutan, dili sa mahimong pari. Kay ano na may naaning no, hindi pa man pare, pag yan, grabe, magtutulo, pag yan na, nagpaman, pag yan, okay, loob na karong sinding, kinsa niya na, kinsa igo niya. Jesus ka niya, yun sa Jesus ka nung parili, Melchizedek, si Kristo ang tinood ng Pangulong Pari. Sa laray ni, dili sa mga libita, pinamay balaod, mga libita. Kaya si Abraham, hatag og 10% kinasing-kasing. Pero ang mga libita, ado naman sila balaod. Para sa inyo, kumahatag mong kinasing-kasing. Ngayon maging si Kristo, adunay usa ka dato, adunay usa ka balon, naghatag og duha lang ka dinaryo, o adunay dato nga naghatag og dako, nga sobra pa. Pasigar po siya, pinaningon sa sultihan ko kamo, nalipay ako sa balon na naghatag lang duha lang kasentim. Kaysa dato nga naghatag og sobra kaniya. Muhatag po na ako, paliton ko ninyo, pero palakpakan mo, ay na lang. Tanawa dito sa Ligdaig, binadagang kay hatag, nagahan pag-service. Lang ako rin, nagatiman. Sinulit, Diyos naman ano, pwede naman na magtambad. Yes. Kung makatag naman po mo, ang palakpakan mo, maluoy po ninyo. Kay sayang ang inyong ginagawa. Amen? Okay, ano, ipasalamatan naman ta mo. Amen? Nalayan mo ko dito, dahil ko na bahala na mo diya. Sige. Sige, naana mo'y kagawasan, no? Nana? Kaya naak naman ta na to ni. Ina naman ta no. Bad na sa una no. Grabe diri eh. Makaulawan no resimban. Di ako makatulog sa no. Grabe. Wala gikita ang ako ang paghago di sa una.
Tama mo po. Tama. Ano nanudlo man ni Sinuli kawas sa itong pagtulunan? Si Kristo. Nain, nako nain. Sila nito ba? Mga kaliwat kami, o yan to ba daw? Sila nito ba? Mga kaliwat kami ni Abraham, o wala pagayod kami, na ulipon sa bisan kinsa busa, unsa may buot, mong ipasabot sa imong pag-ingon, nga kami, makabaton o kagawasan. O sige. Tanawa ka doon. Kinsa kaliwat ni Abraham, o ang ginuulipon. Naulipon sila? Diyan sa simba, naulipon ma. Maulipon mo? Di ba wala? Baka naman galing mo manilit ka. Ano? Ulipon mo dito, di ba dili? Ulipon mo dito, ang kamo pagin mga sabag, di ka ba yan? Ikaliwat ba ito na Abraham? Nga, katong amahan niya dito, naulipon to. Kaliwat lagi ko ni Abraham. Nga karon, kinsa karon tinuod na ulipon? Ako no? Hindi mo ginawa. Karon ako kamo ka na ako. Ba't? Paulipon. Ulipon ko, dali lagi ko nagtulog, mahilap ko na yung magsakit. Oh, ulipon ko ninyo. Ibiyak ko sa mga diskontan ako. Ulipon ko. Amen? Yes. Tama na. Pero nawa. Naigo sila, no? Sa sudisin, di ba? Mats, no? Ulipon ka sa una. Laay. Sa pag-ulipon, si Sayo. Di ka ulipon. Kaya ikaw pagay mga saba sa imong ulipon. Amen? Sa ulipon nga naaman mo, bayad. Mag-servisyo mo, mag-alagad mo, iyat, tapos naamay, aransel ito. Kung ka nagiinom, ulipon na. Dili na. Sige, igo, anino. Sila mito ba, mga kalibat kami ni Abraham, wala pa kayo't kami, maulipon ni Bisagin, sa saon sa may buot namong, buot mong ipasabot sa imong pag-ingon, kami makabaton o kagawasan. Yes. Karon, dili sila ulipon. Karon, adon na sila kagawasan. Wala gid kay kagawasan mga sa Ginoo anuhan. Karon adon na mo'y kagawasan tumana ninyo ang akong mga sugo. Ama? Masaya sugo. Ayaw ka mo pagliba, ayaw ko patas, ayaw ko pasigar ko, ayaw ko gamitang mahimo ka mong alam doon. Ayaw ka mo paglingkod sa lingkuran ng pinasilungan kay basi mo doon kanina pasilong bawaon ka mo malawan ko sa kadaghanan. Lingkod ka mo sa ubos kay palingkuron ko kung dali anak ko ikaw mo palingkuron nito. Ayaw na po ubos si patas mo. Katong parisyo. Di kagawasan mo? Kung magsimba lang ganit mo na ako na nagpakarugin ng wala mo itong hatulak din mo kagawasan, di ba? Tama? Labi na giniglakaw ninyo, ipapon ko ninyo, naaman ni sa kamatuoran akong gisulti, naaman gito sa palang kasunatan, bisag yung tanaw niyo, tanan akong gisulti na sa Biblia, amen? Wala ko nababuhat kung may istorya gawa sa palang kasulatan, kung dili ang palang kasulatan mo, ako gihusay ka ninyo, kay kamatuoran ka niya, ana sa otoridad. Na, okay? Grabe yung spirito eh. I'm sorry ha, kasi si San Juan na po ang nagamit sa kong kasing-kasing. Kung mayon sila baka, dili ko poses, dili. Sila ang poses. Ano man? Ano man? Nagbunyag siya sa maniwan, pero wala nagtuuniwan. Maningog isuwan, aduna pa, imuani ka na ko, halabaw ka na ko, dili pa mangani ko makagamit, makagunit siya mga sandalyas. Magdala siya, nigo, o kwaon ng mga trigo, yung uyok ko talawa, atong ginasa kagabi, nag-uyok-uyok na ka. Tama? Pabunyag mong ganit ko. Anong di ba sila mo tuon? 1 John 16, sulat ni Juan. Talipay ko pag-ayos sa pinanggap ko sa lugar. Oh, muato ako samahan. Apan, sutihan ko ka mo. Muato ako samahan. Apan, kumato ako. Ipadala ko kaninyo ang Espiritu. Hindi ka mo, sutihan ka mo, Diyos ka matulad. Dili sa magsuti sa ito kanyang pagod. Kundi sutihan ka mo sa iyong nadumog. Inuman sa mga utang umabot. Kaya dawaton sa Espiritu ang gisugo kanyo. Gisugilon nga na kanyo. John 16. Na. Wala sa Biblia. Kaya ka mo yan, maminaw. Pandili maminaw ka na ko, manglibak, kahit ulo, mangyamiit, pali. Kaya dito sila, sa dayday. Paludhon mo. Jesus. Tanawa si Papa Jesus mo, na inyong Jesus. Mali? Lohe kasi Papa Jesus. Ipapasan pa sa krus ngito. Tungod kay dagang Diyos. Kaya magbuhat sa importante mga dolar mga kwenta.
Tanaw si Birhen Maria, daghang kuno ang birthday niya. Pero anak ko, boss, patay na. Kinulit na sa tao. Lata, bulawan. Buhata, ikulit si mo kasi pinagis mo buhat. Ang kinaya ni Birhen Maria. Kinaya sa mga gibalaan. Anong palodon mo niya? Paris-lis ka? Nagbuhat sila og mga plata, bulawan, mga yuta, aron kagilan sa yes. Karon ipasunog na ko kuno sa pare, ipasunog na ko dito para magpalit ako ng bago. Kinsa man maligyan na sila man sa una. I-search niya sa Patriarch Darwin. Luig, panlabay. Sila abot anak. Ang sunugon man nimo. Ang tao sunugon, ikaw nagdamit. Sila abot anak. Tama? Ikaw, aba experience of Jesus sa pagkabata ni Kristo. O niya, sa iyong pagkabata, kamo, pakasamahan yung kinit sa bata kayo makasasala. Amen? Ayaw pagkabata. Si matuman ang pabotolan ng tuman. Si panguros kilat, panguros matay, panguros dili ng bata-bata. Mato ka mo sa wala ko. Man, amahan, anak, itugyan ako kanimo. Ang akong kagal, ikaw, may parang ka lang. Kaya nakatuman mo kanimo. May katungod kang mga iyo. Amen? Kadara! Okay. Sparsa na kami. Sige. Sila nito ba makagliwat kami ng Brahma? So, isa na igwa ni. Sila kamo. Si Jesus mayon kanila sultihan ko kamo. Ulipon sa sala ang tanan ng kasasala. Amen? Ulipon ka sa sala. Kana nagsigi kang amin, nga wala ka nagabuhat. Sige kang ang matuman ang pagbote sa ito, wala ka nakatuman. Pasaylo ang kami, wala ka kapasaylo. Dili ulipon. Tama? Wala ka mo mag-awit sa pag-awit na kung itulo ka ninyo kung wala ka mo nakabuhat. Amen? Ulipon sa sala. Ang ulipon dili kanunay sakop sa panimalay apan ang anak. Kanunay sakop sa panimalay. Yes! Asa man panimalay ni Kristo? Yes. Tama? Ang ulipon sa sala din sakop sa panimalay nga naman. Kaya kung panimalay, pamilya tani Kristo, kinaya tani Kristo mapausanan. Dili libakira. Dili kanunay sige pamalikas. Tama na, ayaw pamalikas. Ayaw pahubog-hubog. Ang uban, kay birahan ko na ako mag-inom. Dili ay mainom tagyutay. Ang bitin gani, napabitin-bitin, pag-yus-yus na sila. Hubog-hubog, sinultian ba? Sige, mag-ingog Kristohanon, Diyos nun, pero sige pamalikas. Mas maayaw pamanggani ng ubang Muslim, oh? Tama? Tama no? 30,000 kariliyan karat. Pero kumusta ang kalibutan, bisag ang Senado, bisag ang mga nasod, nagdala o grocery, nagbutang sa ilang sakyanan o grocery, nagbutang kwintas o grocery, pero ang yan kwintas puros libag, puros pamalikas, wala na. Diyos nun ta, may katungod ang mga iyo. Kung maingon sila, anak, makapahawa sa datangan, daghan man po na mga barko gani, napamagani ng mga ribulto, nangalunod gani. Ay mo ito, anak, kay naisa nga namunga putlon. Tama. Nga, magmahay din ta dito, ipay po na sila na mamatay. Kaya basig mga 10 years, 20 years, makakwarta pa. Ay mo ito, anak. Ako, isultigin ako ninyo. Walay purgatorio. Walay purgatorio. Ang espiritu lang, dili papanahon ay mag-ipabantay din. Ikwaon mo. Kung mananambal mo, sige mo pansangil sa mga espiritu nga naadya, dito mo prisohon. Iba po niya libakira. Di pang badlong mampudta kay ganit tao, magsabot-saba man, tama? Di ba ang bata ko magsaba-saba din sa yung lugar inyong bunalan? Ako manambal man ko. Nagingon na ako ng espiritu. Noon,
Saan yung paghiusa? Ito, nag-exalti sila sa kuha. Kay naa pagitagaan ng pulong, sige, pong panglibak. Kay naa may gibuhat nga mananambal, gibuhat nga manghilot. Amen? Oh, tampal. Panilin niyo ng tampal kung maayo. Pero kung libakira siya, sige, pasagdain ang payo lang. Ayaw sundan. Tama? Wala sa Biblia? Panidi ang nagwali. Kung aduna siya'y daotang binutan ay nagsundan. Amen? Adto mo sa pari nga gamhanan nga gitambalan ang lawas o gitambalan ang espiritu. Pero ayaw po ni paniyan tao yung daghan po kayo dito o kapahuway. Tama? Karong gani, kundang mo na mag-ibalik sa mo polidri. Dili lalim akong trabaho. Kaya sa sinulid ogay, kamo ko na isulti ani diribe nga ang imong kasing-kasing yung gabiton. Kamo gisulti diribe nga wag ko nagbuhat wag man ko. Mara ni akong gigamit. Unya, mara na akong gigamit. Kamo ko na pag Bible na kamo ko na pag anak diya. Maluya gayt ang memorize sa speech, no? Sakit pagid ako kasing-kasing, wala pag nakatag na kong tubig. Tagay ko yung tubig, kamala na kayo. Kaya kung gipainom ninyo, tama? Ako, nang tinugdan. Ay, napuntawan ko na yung tubig. Sige. Okay, mayon si Jesus kanila, sultihan ko ka mo ulipot sa sala ang tanan, ang mga sasala. Ang ulipot, dili kanunay sakop sa panimalay, apan ang anak, kanunay sakop sa panimalay. Kung ang anak maghatag kaninyo kagawasan, mahimo gayod ka mo nga tao nga gawas ng imen. Yes, anak sa tao. Si Kristo ang Alpha Omega, ang iyang lawas na uban na panahon na siya. Kaysa lang siya ng ano, magpadala sa anak sa tao. Nagwali nga yotanon. Kay si Kristo nagwali nga naman sa Biblia. Tao ba harong magpuyo uban kaninyo? Tama? Salta. Butang salta. Sa paniw. Butang lang yung daan. Tama? Wala si Elias ba? Padala po na mo ito ganyan iso ni Elias. Iusahan na mo. Amen? Okay. Mangita si Elias na ka na. Mangita pa tayo yung Elias. Diba naman na sumulya si Jesus? Diba no? Sige. Dali ano kayo natulog na kayo. Sige. Nasayad ako nga ang mga kaliwat ni Abraham. Apan, naningo nga kamo nga magpagpatay ka na ko kay dili. Man kamo modawat sa akong pagtulunan. Yes? Yes. Ako sa anak na ko na wala. Paglangi ko liyaw. Yan. Kaya wala man. At yun akong pulong din. Pulkaon ko. Kanawan ko man ang panpanod. Dito mo ninuli. Ulto nga na. Tama? Si Kristo gani, yung nagigawaan, gilansa si patay, tama? Gilubong. Sa kutulungan ba no? Sakta sa langit, nagaling ko sa tuso man. Tama? Kung na siya dito, ay. Espiritu yung padala. Di ba? Yung padala ka ng Espiritu. Pero kung naihubog mo yun, ayaw na. Kaya Espiritu na sa tanduay. Mas buto pa mo sa tanduay. Kaya sa Espiritu nga mayo, yes? Nga nung naamay exorcism, tungod kay adunay Espiritu. Pero ang pare, dili mo to Espiritu nga balaan. Ano? Wala man sa binuhatan. Ako na isultihan. Gawa sa itong buhatan, pero kasalanan yun. Maigo kita siya. Kasi basahon na ito. Amen? Wala, di ako nagpasabot na rin ikaway ko nila. Dili. Yan nilang ko rin. Haran, ako silang loson. Wala akong pasabot nga kamo. Akong makibibati ko niyo nagkikaway niyo. Dili. Pandungan ko kamo sa kalayo sa Espiritu. Nabunyag ka naman mo. Amen? Klaro man na. Si Kristo nagpabunyag ni Juan kay magbunyag siyang kalayo sa Espiritu. Pag-abot sa 2,000 katuig, ang 1,000 katuig sama sa isa katuig. Ikalutan niya, o pag-abot na ng panahon, ipadala niya. Kay ipasulihan ka ni Daniel, abot niya ng panahon na padala ang Espiritu. Tama? 2,000 years. Okay.
nagsulti ako sa pagpatay ka na ako. Kaya, iap ni karon nga sama ka ni Kristo. Kaya kung atong ingon yung sa una ni Kristo na, o di na natin magsimba. Kung madungog na niyong tigong karong adlaw, mauna karon. Tagna, amen? Wala na sa Biblia na, kanagin na akgid na to. Sige. Sige. Nasayad ako, nakaliwat ka mo ni Abraham. Abal, nagtingunga ka mo sa pagpatay ka na ko. Kaya dili man ka mo, mudawat sa akong pagtulunan. Yes, di mas na mudawat sa akong pagtulunan, musuko sila. Wala yung sa di ko ba ito ninuli mo patambal ka, makita na akong masala. Yes. Sige, dito mo. Magpugos pa tayo ko, kami kapoy lang ko ng amahan. Ako, maulaw ko sa Ginoo. Walang pahulungan ko ninyo. Bukadawahan ba niya baka sa baka nga nag-iok? Kaya nanambal man ko, nangalyo po ako sa Ginoo. So, isulti gid nako, ayan, gisulti ka na ko. Haron, ang mga tao na kailakan niya mo, ani makadungog sa iyong tingog. Amen? Akong pandungan sa kalan si Spirit, preparar, ini tribulation naman.